Oh, okay raman dahil. Damdag ramang good. Pero dili lagi. Sa screen lang good na niya. Pero sa ilalim. Mga mi gabi guys. Kay magluto mi og tinuno ang gabi. Napol may mga gwardya. Oh, duha ka po gwardya. Ule! Napod. Kaya guys, sakit sa mga bato. Ay! Pero may magkuha gabi guys. Diha. Kaya po na mong iro kay sabaan. Nga naman ka? Ha? Then, nagdala po mi galon. Kay magkabo mi. Agay! Agay! Kay sakit! Sakit kay mga bato. Meron din. O, nanay gabi guys. Manguha tao gabi. Dili pa ka bang mama ni? Dili. Ha, ito pa kayo ng kutsilyo ni Yoyo. Apatay ko na. Barik ba? Ito na nito. Antik. Kuan mo na sa pintal, ana. Anak ni day palimpyo. Pintal. Dako na kaning uno day. Palak di ko kanang palak. Lami. Unod oh. Pa kay nay unod. Ha? O pa kay unod palak ra man ko na lami. Dayon. Sige ko ah. Makakadaog. Magahi. Magahay ang gabi. Dako day uno lagi. Na naman day unod. Ano pa ka panood to? Okay guys, nanatay gabi. Ay! Nanatay isa! Nanatay pang sudan! Isa ra? Isa. Mayroon na ito yung pang-ulam guys. Unya na! Another one. Ang hirap. Nasa bukid na mansion. Ang hirap talaga guys magkuha ng gabi ang lisod-lisod. Ang daming barik-rak. Kadto ano daw palak na. Ano? Ano? Kana ra, kana. Katong tadi ko day gagmay. Malubong ta diha nga 6 foot ra ta. Guys, so hirap ang buhay. Basta makuha ng duha. Duta kay sa gabi uy, green. This is Miss Cynthia. Mata ba? Lalom. O ang tagadala ko anday. Nadaga ako wa sa bag dag-o. Kanang Sa, diri na lang tata maglimpyo. mo ganing. Pero ang taga lang. Ay ko bag. This is our life here in the province, guys.
Na mas edits. Dito tayo sa may sulog-sulog. Ano na ako guys, luto na ako ng ginataang gabi. So, Oo, saan bungot. hindi masyadong malaki itong gabi na to guys. So, mayroon akong ano doon guys, tuyo. Na binigay ng kapitid ko. So ano guys, turuan ko kayo kung paano magluto ng tininuang gabi. May version. Charot! May version. With buwad. Masarap to guys. Di ba ni kadulot day? Kadulot. Dako lang ko dyan ano. Dugdug. Uulan kaya to guys. Uulan. Basang basa sa ulan. May ganito, wala limato. Wala mato kay wa man gabaha. So, na managkuan guys, so managlimpyo amo ang gabi. So, manguli na may kay hapon na din. Dugdug. Di mangita pa po may glubi dito guys sa kuan, kasagbutan. Magsumok-sumok pa taron. O, tala. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go. Agay. Overcap. Agoy, sakita sa bato. Pambaligan natin ng bato dito. Mahalin na gawin eh. Oo. Turo yun na tiyo. Kuday. Kaya ako bakuyo diri dahil pero wala ko'y kwarto. Ay, tumo eh. Kaya guys, atong saluron kay ato nang isabaw sa gabi. We're not using water, it's only the water of the coconut. Okay? Bot-bot. This is called bot-bot. Ano yabi? Di mo na maina. Manok day. Yati ka. Hoy, hala ka. Ito. Na. Zoom? Kanat zoom. Okay. Liyok din hakat-aka. Kani mo ni gitawag nga gabi. Dili ni siya kanaka gabi gyud ni siya. Mani amo utanon. Tinan. Ito hindi pa bukag hugasan sa mga manok. Oh, Bahala ng sako. Uy, basurahan na ito.
Guys, islice na nato ang unod sa gabi kay ato pa man siyang pahumukon. Ato ning ilunod dito sa ato ang tuno nga nagbukal para maluto. Copyright ta ani. Tilaw na to ni Papa sa ato kung niluto ang gabi nga the best ever gabi ever. Labo. Gaya, uy. Si Kate si Gingging. So guys, ag kuan ag tuno mo ni una nga tuno ag tubig niya ba ag water of the coconut. Dayon wala siya nabutang yung tubig so ang ikaduha nga pagkupo sa lubi diri na tamag add og water. So mag-chansya lang tayo dito. Ha. Then kaning ikaduha guys mo ni atong gamiton pabukal diha na day nato. Kumot. Ana na siya guys. Kumuton ko na yung ikaduhang tuno mo ibutang sa kalaha. Then ibutang na din sa kalaha ang ahos ug bombay, asin. Pabukalon ibutang ang unod sa gabi. That's it. Oh, bear. Ibutang na to guys ang katong ikaduha. Nainit na kay kalaha. Ikaduha nga tuno guys. So muna siya tong pabukalon. Ibutang na to atong ahos og sibulyon. Ahos og sibuyas bombay. And asin. Na siya guys, ilunod na nato yang unod sa gabi. Kumuko na po nato na siya. Anya ilunod yang mga palak. Wala na itong giloto guys nga gabi. So pasensya kay ulan di madungog. Yan na yung ating ginataang gabi.